Mga igsuon, sa panahon nga masinati nato ang kalisdanan, kang kinsa man kita mukuha og kusog. Sa panahon nga kita mawadan og paglaom, kang kinsa man kita mukuha og kusog. Maayong adlaw kanatong tanan. Ako si Father Alden John D. Baran, Formator sa Our Lady of Fatima Spiritual Pastoral Formation Year House. Aniya na usab kita sa palandong ang inadlaw-adlaw nga pagpamalandong sa pulo. Karon, adlawng Lunes sa ikaw-9 nga semana sa Pasko sa pagkabanhaw, ug mamalandong kita gikan sa Ebanghelyo ni San Juan, kapitulo 15, bersikulo 26 ngadto sa kapitulo 16, bersikulo 4. Mga igsuon, sa panahon nga masinati nato ang kalisdanan, kang kinsa man kita mukuha og kusog. Sa panahon nga kita mawadan og paglaom, kang kinsa man kita mukuha og kusog. Sayod ta maigsuon daghang mga kalisdanan nga atong magian sa atong kinabuhi. Apan sayod usab kita daghan usab nga mga tawo nga atong kaduulan, ang atong banay, atong kapamilya o di ba kaha ang atong mga kahigalaan nga andam kanunay mamati sa atong mga sugilanon ug mga kasinatian. Si Kristo dinhi sa atong ebanghelyo karon, misaysay ug ingon sa iyang mga tinun-an, muanhi ang manlaban, ang espiritu sa kamatuoran nga gikan sa Amahan. Ang iyang pagsulti niini maigsoon usa kapaghatag og kalauman ug kadasig ngadto sa iyang mga tinun-an nga bisan pa siya nga mobiya diha sa iyang paghimaya o pagpasaka dito sa langit, siya iyang gibilin ang Espiritu Santo ang atong manalaban. Maigsuon, mausab ka na diha sa atong Kristohanon o Espirituhanon nga kinabuhi. Anaa gayud ang Espiritu Santo nga kanunay mugiya kanato, kanunay manalaban sa atong kinabuhi nga taliwala sa atong mga kalisdanan nga nagian. Anaa ang Dios nga buhi nga nabanhaw ug nagpabilin diha sa atong kinabuhi. Busa dili kita magpabilin diha sa kaut-ut o kapitos sa kalisod, kundili mupadayon kita kay sayod ta anaa ang Espiritu nga mao ang atong manalaban.